So anyway, mo niya ako napalit guys kay nakaw ko ron hapon kay nag-apas ko nga dili ko maklosean sa sanik ko kay nagbayad ko kuryente sa balay. So anyway, mo niya ako napamalit guys. So nagpalit ko og mouse and rat traps kay daghang mga small rat trap dere guys. And then nagpalit ko sudlay na ako guys 5 pesos. Kuan guys pang temporary kay akong sudlay nabilin sa balay and then kuan so sobra kada nag so kani ako hindi sa groceryhan na ni guys. So actually ug mag-grocery ko guys magdala jud ko ani nga bag. So kani nga bag guys is napalit na ko ni siya sa ukay-ukay for kuan only 70 pesos. Nindot siya guys kay di na ka magpalit o katong mga eco bag nga tag 10, tag 15, tag 20. So kung makakita mo gani sa ukay-ukay or sa mga tindahan nga brato ra guys, palitan na ninyo kay pwede ra siya reusable siya guys, baka pwede siya malaghat. And then diritas akong gipamalit. So nagpalit ko sabon powder na siya pa-free. Pero murag duda na ko aning pa-free nila guys kay murag gibayaran na po na to. So surf nga bar. Tulo ka sabon ako nga Fujit guys. And then nag-transfer. Nagbalhin ko og shampoo nga Palmolive. Anti-dandruff. Siya guys. Katong una na kong shampoo is Palmolive to siya guys. Pero peppermint to siya katong mubugnaw sa imong ulo ba ini ko magmuligo. And then nagpalit ko ani crispy patata cheese flavor. Kuan, na siya color guys. So bago ni nilang kuan packaging siguro duha akong gipalitan din kape. Kay usahay guys na ay mangita diri kape. So napalit ko ani dayon ginisa mix. Ako ang biscuit Kopi ko brown. Duha ka biscuit akong gipalit guys. Skyflakes o Presto. For example, og kanang naitay mo sa hay guys na kanang gutomon bitaw ko. Bisan ko man ako paniog to, man ako panihapon. Naitay mo guys usay nga parang gutomon. So kanang palit ko biscuit para na ako yung sima-sima. And then may cotton. Tulo ka sort nga daw may katong color yellow. Tulo ka patis. Mura siya guys. Mura to kong grocery. So, today guys, nalimot ko ako ang lotion. So, nagpalit ko aning lotion sa diha katunog danog silka guys. So, kaning lotion na guys, mao ni nakawala sa ako ang ubal sa akong tiil. So, ang katong silka sa una nga green, nga ganahan ko to guys, kay mo tayo. Muto gamit na ko sa guys, pero wala yun na wala ko ang ubal sa akong tiil. Murag, I think kaning lotion na mo nakawala sa ubal sa akong tiil. Before ko mag-medyas, magutang ko lotion sa ako ang tiil. And then, ako siya medyasan para mawala ang ubal. 2,000 years later. Nandito na tayo sa room natin guys. So, ang dami kong ligpitin dito guys. So, almost mag 3 days na guys. Wala pa ko pang limpyo diri. So, as you can see, kalat pa kayo guys. So, anyway guys, na ako'y parcel guys. Kaling parcel guys is last day na parcel nga naabot na ako. Pang 60-60 man siya nga sanina guys. Akong i-order. Anak siya hitsura guys. One-sided lang siya nga. Anak siya. Kuan ako nabayad ani guys. Around 80 something. Nice siya guys. Kuan to ka nang maganda to sa mga pitit. Yung mga maliit na mga babae. Okay to siya guys. 60. And then pakita ko pala sa inyo itong naano ko guys. Ban-order ko sa TikTok. Itong flower na ito. Actually, baby's breath man siya guys. So, giipon na lang na ako siya diri sa mga flower na ako nga ako ang gitapot ani akong bongbong. Kabalo mo guys. Abi na kong isa ka kuan guys. Isa ka kanabang pungpung. Mooy 8
8 pesos. Pero pag abot di ay diri guys, ingani ra siya kada ko. 1 pieces ra gyud siya nga 1 stick niya, and then na siya mga petals nga gagmay. Nasayop ko basa sa caption niya guys. Mo to naka-order ko ingon ani. 8 pesos isa kay ani guys. Guys, ako yun siyang gitinood nga gihimo na ko siyang frame kay ganahan ko guys. Oh. Gihimo gyud siya na akong frame. Wala jud ko nag joke guys. Giganahan lang ko maglantaw ana guys. So doormat na siya akong gihimong frame.